kuno nga balikan ako niya. Apan wala akong gisultihan sa akong ate kay lagi minyo nako. Nakafocus ako sa akong kaminyoon kang Ray. Hinay-hinay. Ug hinay-hinay nahulog ang akong pagbati ngadto kaniya. Na in love ko pag-ayo. Ug dako kay na akong kalipay. Sa dihang nakabuo kami ganap. Bisan si Ray malipayon kay siya, Ate Jane. Tungod makakita na kuno siya siyang liwat. Gipangga ko niya pag-ayo. Ug makita na ako nga naningkamot siya pag-ayo para sa mong pamilya. Apan ko muli kay dili siyang akong ideal husband. Dili malikayan. Mag-away kami tungod sa iyang mga bisyo. Ga-adjust mi sa usag-usa, Ate Jane. Labi na gyud sa among mga batasan. Sige, mig-away. Apan sa matag adlaw gipili namo nga magpabilin sa kiliran sa usag-usa. Hangtod nga sa padayong pagpanglabay sa panahon. Nagkaanak kami sa among ikaduha. Niadtong panahon na ni undang si Ray siyang trabaho. Kaya lagi di na kuno siya gusto nga malayo sa amo. Nag-extra na lang kuno siyang trabahoon. Misugot ako. Nagtuog kong mag-aayo ka to ka na mo, Ate Jane. Apan nasayop ako. Tungod halos kada adlaw naman hinuon, magpunay kami kaaway. Tungod sa kalisod. Tungod sa kawadon.